Hi guys, nakita na ko no sa approval section sa akong group page. Nag-post si Ma'am Liza. Niingon siya nga finally after 12 years nga gipaabot wala damha gihatag jud sa Ginoo. Kung dili kay Ma'am Low Carb Yarn nga nakita ra nako ihang mga post sa FB hangtod ni apil ko ani nga group kay tungod lagi gusto ko maulian sa akong sakit nga hypertension. Nagsugod kog low carb atong May 7 hangtod karon July 4. Nibaba akong timbang gikan sa 56 kilos down to 47.75 kilos. Unya ang akong BP nagmubo sab. Lipay kaayo ko pero mas nalipay ko kay nabuntis ko after 12 years nga paabot. Og first pagyud tawon nako ni nga nagpositive sukad-sukad. Isa sa gihimong instrumento sa Ginoo ang low carb. Salamat